Abril 29, 2023 sa adlaw nga Sabado. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana, kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo sa Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahi niini. Busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo, espiritu ug kinabuhi, apan pipila kaninyo wala manuong. Nahibalo sa Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo ug kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako, gawas kon itugot kini sa Amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an, bibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Busa miingon sa Jesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulo nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.